naabli na gid mga idol. Sus, kita nindota eh. Kagawapo sa truk si Lulong. Sus, naapay dekorasyon. Ilis na lang siguro taloy. Kari lang siguro imong daan long. Long, kari lang daan mo lang bi. Akuan lang na bi. Makikilis na lang unta ko mga idol. Dili man hinuon mo sugot si Lulong. Pagkanindota long eh. Grabe. Pero medyo burg barko ni mga idol. Ay dako raman kayo niya in town. Bata pa man di ITL si Lulong pero medyo guwang lang og naong. Ilisdan lang ko ni sunod balik na ko mga idol. Mao malipayo ra gyapon si Lulong. Ngisi ra gud long. Palitan ti kag ngipon long. Palitan ti kag ngipon ba? Manguhar ta diya sa may sementeryo sa Juan, San Fernando. Ayun bay. Ayun bay. Pwedeng katawa sa mga bata mga idol. Nahimuot sila sa reaksyon ni Lulong. Unya karon mga idol, magsaging kuno si Lulong. Tistingan yun niya kuno karon. Kay sakto gid kuno kayo nga purti niyang kondisyon. Bebe, sige daw kuno log, ato kunong tanaw. Oy, hala mo naman nagturo nga baka. Kanang nakakita og dumaga ba? Purti okay.